everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Nagsikit na ang tutok kapuan. Gawas na ang enerhiya sa tuto kapuan. Huwag na! Ligawas na yun ang puwersa sa tuto kapuan. Gibitad nagmaayo ang espiritu ni Prinsesa Histia. Naglitaw ko sa hangin. Apan, ang akong lawas ka na nagigda sa lapad nga bato. Wala kinabuhi. Suyo pa na yung espiritu makunawa. Kaya ang magawan, dugabon ko ang iyang dughan. Uhaon ko ang iyang kasing-kasing. Dili ko gusto mo lang po sila si Bertagos ang bakunawa. Dili, mubiya ko din eh. Dili ko makabarog sa akong limutangan. Opsad. Ansan naman eh, opsad. Asa naman ta? Asa na ta dunggo? Niyan patay. Niabot ito sa gingharian ni Bertacos. Oy, mauna na eh. Si Corazon ka na naghigda. Sa lapad ka ba to? Oy! Hala, ako dulon dong. Daerang, dinhi ka lang tayo ha. Kay wa bang kay hinagiban. Ako am ko'y alambre. Na ko'y alambre o espada. Ha? Dinhi ka lang ha. Nay, dinhi ka lang. Sige. Dawatan ni Kutsilyo. Ako sayang ako. Ge. Matago lang ko din daw kay kakalain ba ng mga kontra na to? Ay, mga sungayan man lagi dahil na sila. O dapat ako kay lawas o nga gilibutan sa mga mata. Mura man kanang sawang kibal. Kibal? Mao ka na si Bakunawa. Uy, Hala, si Bak- tana dong, mo atake na nila. Kapatunon ako mga demonyo da. Ayaw pagpadool nila, tay. Ha? Back up ka lang nako. Kung magkinaunsa man ang akong pagpakik-away nila. Tepa. Wa ka na nagibandong. Diyang espada ni Prinsesa Histia. Ikay gamit inyo. Ano pa ko'y alambre o batota. Na pagay ko'y tirador. Di lang unta ko mauwahi. Maluwas ko lang ang akong anak. Ani ako gusto nga itong ang bahin sa ganan. Dito as ibabaw sa Prinsesa Histia. Nitabon ang tingit ito sa tulog ka magabuhan. Dili, patay na nga akong anak. Ayaw itugot haring sus. Nabudaog ang dautan. Hayaw! Paduol na ko sa baba ni Bakunawa. Iyan ako makaon. Naginam na kaayo ko Bakunawa. Suyo pa na ang iyang espiritu. Kay andam na ang espadang itom sa pagdusnak sa dughan ni Prinsesa Histia. Ningangan na si Bakunawa. Pagkapano! Dili ka magkamando ka na to sa pagpahulog sa kong kibuhat. Kanon ko ang iyong espiritu! Mone Bakunawa? Nyak! Kalaing dagway ana na puno sa sungay ang naong. Murag dragon or bitin nga ng buhala. Ayang lawas, punos mga mata. Kadagag mata, oy. Murag magbitokon. Taywasay, dinhi ka lang. Ha? Ako lang ang magpaduol kanina ni Bertacos. Dong, tanawas hindi korason nga naghida sa lapad nga bato. Wanay pamilok! Patay na na, dong! Buhi pa si Corazon. Wa pa magkaon ni Bakunawa ang iyang espiritu. Aha! Nahibaw ka dong luminos! Oh, nakita ko si Corazon. Doon nas baba sa Bakunawa. Hala, oy, hala, luwasa taon daw. Luwasa dong! Nahusa ang pagkaon
Hala! Ayaw yung kanagbuhatan, Birtagos! Hala! Manay Haring Birtagos, babaeng itom, doon ay ikog. Oh, oy, nang lisik ay ang mga mata, nang sudlot. Hala! Angkon ko ang kasing-kasing ni Prinsesa Hestia Luminous. Ang nga maangkon ko na ang akong katagbawan. Sige na, bakunawa! Hala! Niliki ang kristal nga gisudlan sa mga mata ni Birtagos. Pili ka lang, tay! Aplihidan ang banga! Odong Luminos, abdihan ako na ng banga nga tadyaw, be. Abli, banga! Iyan ako dito, Kobo! Dili! Gilamoy mo si Corazon! Corazon! Iluwa si Corazon Bakunawa! Ikaw lang niuyog ang lawas ni Bakunawa! Dili! Dili mo matay si Corazon! Dili! O karon, ako na usab. Warber beor, kada Diyos litasyo. Kasing-kasing ni Hestia. Iisa ko na ang itom nga espada! Aniya! Mamatay ka na, Hestia! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.